Dali. Uy, yung pre, sama ni pre. Pagod sama ni. Ito kan ding asawa pre, tingin tasa. O, sama ko yung dalawa mo, mo ko yung sako. Manguli, maglayas na man. Ano mo sa ano? Ani non ta pre? Mandamasol ka, magkagul ka nawa. Wala ka ganahan mo pamingit pre, kita kan nakuha. Naka lang usawa pre. Lama siguro diha pre. Kaya nang tayo sa day pre. Di ba nakuna mo to sa parinjon? Oo mo tong nana ba kas parijun dire? Pisa, pisa. Ang di kita kan kanي parinjon ko tayo. Nandala nimo? Ta wag iilag koy, wag ko tagay kwarta. Ito halang sa talong lang. 150. 150. Gibayad mo katuni mo sa atong giutangan ito nga tindera. Ulay wala akong bayad. Ano ba 300 bihalin. Ha? Oh, tama, na pa kay 150. 150. Okay, wala ba ko kadala sa kung ano? Si Parinjon nasulod sa balay na Dito, tanawa daw. Sige, ito ni motor. Ayun na dyan lang ito. Nakilang ako. Wala na pala na. Ito, panak kaya ito eh. Uy, Ang sawa ko daw. uy, nawa. Kilom dia kan. Saba ko mo, matunggan ta saya kasawa ko mo. Ayo be, sawa ya no. Gani no. Pre. Parinjon. Nawa, ito kumita. Gabula. Wala di ay. Pawon. Mura maghiluan. Ay, pre. Uy na. Pasok, Gina ra ko sig paabot diri tugkan kog sisidik tinaabot sa inyo. Dayan ni. Kamantek sa masawa. Ah dito pre. Yung balay siguro. Pale. Gisapot. Maragwa. Gini ka pre. Sapot. Kaya ra mo ni kita. Nangina sa kuha. Ano kita sila? Wala mingaw ra siya mo to. Ikaw kasi una to tabi. Ina ito. Na mo. Tuan. Kamu una ito pre. Madlok. Ikaw tawag ka. Okay na. Adlok. Di lagi. Madlok. Tas kuha. Dili. Kaila ka na yung asawa pre. Mangtas pud man nagdaog daggoy ng asawa pre. Butan man pre. Ba't kita na ko ganing ha? Ha? Butan. Bukan. Masig wa to sapot. Wala siguro ko tug sapot. Pagita lang kanya kay gimingaw ra siguro sa mga to. Naging saputo na mo mag-dragon. Mama ora ko na sa kong asawa po siguro po. Tatol sa ano ta? Tara, tara. Ayo. Lingo man balay na pre. Ayo. Bakit tawa dire? Siguro to yung asawa daw. Ayo. Pre. Ano ba si Yugi? Ano di? Okay ra. Butan sa kayo. Bakit magmod yung asawa pre? Okay, magmod yung asawa. Pilo pag buti. Oh, namilo, magani oh. Oh, wala ba problema ng mga asawa pre? Nandito uy Tol. Ano na lang pwede. Wanyo pag kasi dito ba. Kanang kamo ang nasulot niya. Inag pagkat mayang gabi. Ayo. Ayo. Ano pwede mo tawanan eh. Kagawan mo yun. Hindi na, excited ko kang sulo ko kay pasulod eh. Nabitin ko naman ko iruo. Kani slide ko lang sa lugod. Nasi Eh, pare. nasi Yogi. La, wala baya. Lingkod sa mo, dayon. Pasa na akong sapatos. Ayun na, bitpita na. Ayun, buwa, bitpita na. Sa mo nito ha, nani eh. Dire, lingkod mo dire. Asa na si pare Yogi dahil. Pre, Di, tama dahil nag-uban man rin ta ganina. uban ang una ko ninyo okay. Di, nag-uban gimigay natin sa inyo ato nang ato dito. Langayap ko tao ninyo eh. Sa di yung konsakyan dahil ngilangay mo kayo. Kita sa kong kamot pre, tulak mo ko ni mo pre. Ay, tan pa sa ha. Oh. Sa ingon ninyo, nagkuyog mo ni Yugi. Ano ako, nagsunod sila. Nagkuyog man may ganina kay kan ba na namingwit nito la pa region ba kay. Ano nang gitaaman mo kay parang yung isa ko na pila naman to kasi manawalay uli-uli ang tahon diri ah. Di nakalimot lagi ko eh. Namasay bago min ato la pa region namasay ra min duha. Siya ang kato si Yogi akong gikonduktor. Ah, pwede din na. Pwede lang ngayon. Baga, ikaw ako niya, ako si Yogi. Oh. Mo na yan itabo pag ano mo pre. Pag pumasay ron. Bukan eh. Oh, siyempre ikaw, ato ba nakadre kay dire atubangan. Wala kang gibuhat niya pre, pinaana pa siya pre. Ay, mo pa na mo tigi. Pinaana pa siya diyo pre. Pinaana pre. Oh, pinaana mo lagi chick. Oh, you dual sakay mo daw. Pinaana lagi. Wow. Siguro sa naman ka pre mo no. Ano na mga To. Grabe mo kay, wala man ganipog na nasa. Tan pa sa
abi tay pa sa unong sa gumod duha dira abi. Sige mo istorya. Asa man akong bana iwala na gusto ninyo be. Di po may maibugat yung mong banaw eh. Magkanino pila naman gusto kasi manawalay uli-uli gudiri agon. Imingaw ni kasi mong bana. Wala pa ko gimingaw ba? Eh kasi magkapangita. Ay natural. Bana mo. Pero muli to, di ka masuko. Ay ako na basta ipakita sa ninyo sa ako kay. Kung na dito walay uli-uli ba? Ipakita. Oh. Ito blaka, ipakita na ko. Pero, Tessa Mats, umutana na may, unsa din naitabo niyo ni Pariyugi nga, hiluyas man daw to siya bago na ko siya nagkitan dito sa highway. Oh, ani manggod ni. Naglagot siya kung ato ba. Ani ang hitabuhan. Istorya na ko sa inyo para ma-explain ako. Wala pa paligya sudan eh. Luto na lang siguro kung sudan ani eh. Sabi nakalungag na baka si Yugi. Ingat. No, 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 no. Yogi! Ano yung ako dali be? Sumadron. Dili ba ita dyan ni mo? Sa may nakaon ni mo? Ingo ko, upat ka takos na baso. Dili kay upat ka buhok paso imong lungaga. Kung mao tong nahitabo pare, mao tong lakaw tong tawhan na to. Oo, dito naitabo, Mads. Astilan yun si Pariyugi, no? Bugo, yung bataan. Ina naama ka si paring Yogi dira sa gawas ingon ninyo. Tawagan daw ninyo be. Kinsa ito akon? Si Pariyugi ba? Ah, si Yugi. Oh, tugod. Tawagan daw ito. Sabi mo kusma ganina? Para Yugi, Alina! Alina! Pre! Asa mo sa pre? Di ka kawan. Patay lang jud ka sa kung aron. Ah, Mang. Ay. Pero dugay ba kayo kani uli? Nangadlok mo kasi mo ah. Sa hadlok, ha? Suko man ka. Sa Ayaw mo? dugay ba kani uli, ha? Wala nga mo, suko mo ka muli ko. Sabi ko kaya sa mga dugay kay kani uli, ha? Ayaw na, ayaw na, ayaw na. Pina kasi mana wala ning uli, ha? Ha? Pina kasi wala ning uli, ha? Ayaw na, Ma'am. Ayaw, nalikom lang ako. Baka kayo pa uli diri, ha? Dili ko lang lagi, magkita mo okay. Oh, ano ba? Okay. Langaw, kung di ka mo lang ilapit ko ni sa'yo. Ayaw, ilaban na natin, pati kasing-kasing mo yan. Lawas, lawas. Dito ka Ayaw, naman yan. ayaw. Lawas! Ayaw mo? Lawas, ha? Ayaw mo? Madami ko kaya. Hindi, sa iyo, alam mo ka ko. Sige, ako lang natin. Delikado ta dito. Ayaw ko. Ma'am, ayaw sa alam. Gawas lagi pre. Hindi ko gawas nila, ikaw. Gawas lagi pre. Ayaw ka lang dito. Ayaw ka lang dito. Hindi, ikaw lang ako lagi. Hindi ko lang ako dito mo. Hindi, ikaw. Tutal, dugay mo ka din ulit. Pila na kasi mana. Lako sa labo. Hindi, ikaw lang ako, pre. Hindi, lagi ko. Ayaw na kay malamok na. Ayaw na. Okay, labo ka sa kung kinabuhi. Hindi, Ikaw lang ka. lagi. Dili ka buwas. Uy, yung sama ni pre. Sige naman niya, ito kan din yung asawa pre. Tingin sa. Wala mo ko yung dalawa, doon mo ko yung sako. Manguli, maglayas na ba niyo? Layas na. Sorry. Kasi mo yung sako. Sabi ko sa asawa mo de pre. Yung ka okay na. Eh, loko yung gugnaw. Ibang ano na ko, kalong ito niya. Okay na po. Sama na, uy, bilog-ubi itong asawa. Yung gusto niya. Kapit ba may sinong asawa o gabay pre? Sana nagipaglaboy ako. Bigsan mi. Putik ito gagabit ko kanding ni mong asawa pre sa kitas kong kamot. Sinagang nga itong gipanglaway si mo. May kanin mo, kaya saka ako, wadyo na iko. Pag-ana na ko sa helmet pre, buha. Ito, man ako din yung pino. Basta ba dito, di mo yung pino? Naalagi tayo sayop lagi pre. Basta may sayop Tuwa yung mga asawa. Ay, tama. Wala mong gagikwarta. Wala man mo nahatag kung 150 po. Alang ano, gilabay naman kong galon. Dili, paglabay yung taan niya galon, yan natin yung 150 siyang naong kayo naong. Sana ko baga, gilabay naman gawa ko mo, kung nahunapod. Kasi may makanahuna nga. Sunod ba yung sako? Ah, hindi mo kapatuon. Di na bitaglakaw na. Ang saan man nilon? Ay na lang ni pre, be. Last na siya ko patabang sa inyo, pre. Ang saan man? Ulit lang sa ta sa inyo, pre. Maningkamot lang sa tani, mga kwarta ko. Oh, tama. Ito na sa inyo, ha. Tama-tama kay agyon ako to ako ang asawa na ko, manghiram ko kwarta to. Patay ko. Tabangan lang na to ni, katuya po ni mga asawa, nagnaog kwarta.
Masawa, dagan to kwarta. Pero pula dagang kwarta niyo, taga tagay. Puntahan man, pre. Puntahan pa mong Puntahan. Sige, tara. Yak!